dunay karon man gud mahigalang adlong Lunes, mauna mga higala ang voting. Mauna ang formal voting sa mga congressmen didto sa plenary kung mubuto ba sila o dili alang sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Si Congressman Terry Ridon miingon nga kayang-kaya nga kuhaon ang 1/3 votes. O ako nagtuosad ko nga kaya ginalang kuhaon na, kay gamay naman ang 1/3 votes. Unya doon na may 55 votes daan nga pundo dito sa House Committee on Justice. So kinahanglan lang sila mahigalag 51 votes na kinahanglan para maka 106. Kanang 106 mo na 1/3 sa 318 ka mga congressmen. So kaya nilang kuhaon. Pero makaabot ba sila sa pareha sa una? Dako pa ng pangutana, pero dili na sa material. O gusto na mahigalang ipadagyod ang articles of impeachment ngadto na sa Senate. Kinahanglan mga kagalaan og 1/3 votes ra ang gikinahanglan. Straight to the point. Unya tungod ana, daghay nang utana kining atong mga congressmen, nabatoy mga naong sa mga congressmen dong. Murag na atay mga naong no. Katotoang kwan. Unsa may baruganan sa atong mga congressmen? Niadtong milabayng tuig, namirma to sila mga higala, pero pangutana karon tuiga mo pirma pa ba gihapon sila? Straight to the point. Mo ni anda kong pangutana. Pero mo lagi na, kini mga congressmen dili nila lim ilang nadangatan sa karon. Kay mura nagbibingka mahigala nga init sa babaw, init sa ubos. Doon na mahigala pressure sa taas, doon na po'y pressure sa ubos. Straight to the point. Pressure mga higala sa taas dito sa Malacanang. Pressure sa ubos mahigala gikan sa mga tao nga delikado unya kung ang katawhan mahigala mo ribinta inig-abot mga kagalaan sa 2028 nga eleksyon. Straight to the point. Kay nahibaw ba ta mga higala nga kanang mga ubang distrito dinha, puwira lang og congressman lagi ka nga lig-on gyud kadaan sa inyong lugar. Congressman ka kanang imong distrito mura og wa gi ka threat ana diha. Ha? Namang gyud kay do na may mga gamay ra man ang distrito masuroy-suroy mga sa mga congressmen. So og na kautang o kabubuton nimo na halos tanan nga mga tao diha sa imong distrito. Asa diki-diki lang ang uban mahigala. Labi kay presidential election gud karong 2028. Straight to the point. Lahi tong milabayng 2025 kay midterm election to. Ang uban mga higala way mga kontra kay wa man goy mudagan pagka presidente anang midterm election, so dili kayo siya election mga higala nga medyo alegre. Dili in ana ang competition. So pananglitan og karong 2028 kay presidential election man, mamutang gyud na og mga kandidato sa ubos. Kada mga presidential sa mga sukit tigpaminaw. So butang gyud nga kini mga distrito do na gyud mga managan na diha. So tan-aw na diha karon og banaon na diha karon asa dapit ka nakapaldo. Imo bang palabihon ang pagkapaldo ni Store or palabihon nimo ang mga tao or depende pod kay bisan pa man og inyon ka og wa ka napaldo niya na pressure sad ka mga higala kay dunay mga panaa dito sa taas. Mo na kining congressman bitaw di nilalim sa ilang kwan sa karon. Unya i-confront man gyud sila karong Lunes. Voting man gyud karong Lunes. Mag-iyahay na po nagpasabot ngadto sa mga tao nga saon taman nga napugos dito sa Malacanang mo nimo una. Wa tay project ining mahimo kung panalitan magtuman mi sa mong gusto na. Pero ato ni tiwason mga kaigalaan kay so far murag dunay mga congressmen sa Sugbo nga nagpapulso sa ilang mga tao day. Dunay uban, no? Nga nagpapulso sa ilang mga tao kunuhay nagpost og kuan unsa may inyong gusto mo butar ko or dili sa impeachment ni VP Sara. Kay aron ang mga tao og unsay pulusos mga tao mao kunuhay iyang dalhon mga higala ngadtuon niya inigbuto na. Og unya sa pikas nga bahin mga kaigalaan si Rodante Marcolita daytood og si Ping Lacson medyo nagkalantugi ni mga higala. Unya kini pong kang Governor Pam Balikwato gipasanginlan siya nga nag-influence sa mga congressmen, gipanghimakak ni Governor Pam nga dili na tinuod,
nga nag-influence sa mga congressmen labot mga higala sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kay kung magod mga kagalaan, doon na may mga istoryang nanggawas nga matod pa mga sukid tig paminaw si doon na kuno mga congressman sa Sugbo nga gitawgan ni Governor Pam nga pabutaron mga higala sa impeachment ni Vice President Sara Duterte day. Straight to the point. So ilang gipintalan og ilang gipintalan mahigala si Governor Pam nga ni balitok na sa pikas. So pangutanan ni balin na ba ni pa? May tingog mas Governor Pam karon nga kining pasangil, kining butang-butang di ni tinuod. So mao ni ang iyang giingon mga kagalaan kay kinahanglan masad sa mutingog dani mga higala matag karon og unya. Kay lisod man og ang mga tawo mga higala di masayod unsa gyud ang kamatuoran kay daghan maging mga tawo sad nya maghimo-himo dag istorya mga sugid ti paminaw labi na ting politika mga sugid ti paminaw dauton kagyod. Na mo na giingon do na bay ebidensya wa ba? Kay mahimo man kang dauton diha mga sugid ti paminaw kung pagpandaot ra purely pagpandaot or dunay basihanan. So ang pasangil karong bag-o sagdi na lang to may galang nganong naas Governor Pam diha simpre ang presidente mahigala kanang mga prime ministers si Governor Pam balik 4 isip maoy governor na agin sa man symbolic man na nga ikaw may leader sa Sugbo ikaw gyud mosugat dito day nagi kay role dito sa ASEAN Summit no kay kita may host unya ang Sugbo may host so kana si Governor Pam balik 4 sila si Cindy Chan importante sila ana napita nganong importante man sila gumikan mga higala kay si Cindy Chan mao may mayor sa Lapu-Lapu. O kini si Governor Pambalik 4 mao po'y governor sa Cebu Province. So kinala naa sila dito. Inigabot ni BBM, tuwa gyud sila. Inigabot sa Prime Minister mga higala sa Brunei, naa gyud sila. Pabi-abi ka ba kay ikaw man mo'y symbolic man na nga ikaw mo'y leader, ikaw mo'y inahan sa Sugbo, ikaw mo'y ni-welcome sa mga bisita. Mausad si Mayor Cindy Chan. So kinato objective lang ni, no? Og kana lang napita maoy atong basihanan nga uy, tuaman. Naglaman-lumano man sila dito sa mga prime ministers o uban pa. Naglaman-lumano man ni BBM. Laman-lumano man lang Lisa. Mahimo nga kana tungod mga kagalaan kay sila man maoy simbolo sa leader sa Sugbo, inahan sa Sugbo, siya maoy mo abi-abi sa mga bisita. Mao pod si Mayor Cindy Chan. Pero ang sunod nga pasangil mao nga karong Lunes, mao naman mga higala ang voting sa plenary labot sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Si Governor Pambalik 4 gipasanginlan nga kuno nanawag og mga congressmen nga iyang gi-influence para mobutar batok ni Sara. Straight to the point. Nitingog si Governor Pam karon sobra na po ng butang-butanga. O kung sa mga kamatuuran, maula gina importante, no? So doon na mahigala statement si Governor Pam, murag nawa na niyang statement mahigala bat doon na mga naka-take o screenshots ani. Hasta po niyang anak mahigala nga Doktora Nicole Baricuatro Catalan. Doon na po yung statement mga kigalaan. So ako lang yung basahon. Una mahigala si Governor Pam Baricuatro. Ato ipa, kung kuno rin, Rald. Asam ito yung statement, Rald. Kani? Okay, ato basahon. Hinay ko nung sakal. Statement on allegations of influencing Cebu congressmen and congresswomen on VP Sara's impeachment. Sa ito pa, usa kini kapamahayag mahitungod sa pasangil nga siya nag-influensya sa mga congressmen o mga congresswomen sa impeachment ni Sara Duterte. Matod pa ni Governor Pam, I categorically deny any involvement in or influence over actions or dialogues aimed at impeaching Vice President Sara. Sa Binisaya, pa ako kanang gipanghimakak nga kategorikal gayod. Dili ka na tinuod. Nga nalambigit siya o nag-influence siya o na-appeal sa doon mga actions o mga dialogo nga nagtinguha pag-impeach ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Akin mo ikuan gini kay si Governor Pam naman ginagsulti, no? So arita mahigala tong klarohon lang gini. So mo ni pamahayag ni Governor Pam ha katong mga namasangil
nga si Governor Pam bali 4 iyang gipangtawgan ang mga congressmen nga butaran gyud nga impeach si Sara dili na tinuod matod pang Governor Pam. Mao ni ang iyang statement. Dayon sa I have not participated in such efforts and I do not endorse or pursue any agenda that seeks to remove VP Sara from office. Sabi na saya pa, wala ako mag-apil-apil, wala ako mo-apil og mga tinguha, ug wala ako mag-indusar, o wala ako maghimo og bisan unsa nga agenda nga magpalagpot ni Vice Presidente Sara Duterte, ni Vice Presidente Sara sa iyang opisina. Straight to the point. Matod pa niya, as Governor of Cebu and public servant in the executive branch, isip gobernador sa Sugbo og isip sulugoon mahigala sa publiko diri sa executive branch, my responsibilities are to lead development for Cebu, uphold the law, and promote good governance, not to meddle in legislative process. Straight to the Sabi point. ni saya pa isip gobernador sa Sugbo o usa ka public servant, usa ka sulugoon sa publiko sa executive branch, ang akong responsibilidad mao ang pag-lead, ang pagpangu sa kalambuan sa Sugbo, ang pagpa-uphold sa balaod, o ang pag-promote sa maayong panggobyerno. Dili ang pag-apil-apil sa legislative process. Dili pag-apil-apil ang impeachment. Straight to the point. Legislative process man na. So kani klaro ganing pamahayag ni Governor Pam. Kaya sa mga nangutana og nanawag ba sa Governor Pam sa mga congressmen nga butarin ninyo nga i-impeach Sara dili tinuod. Matod pa ining statement ni Governor Pam bali 4. Sunod ingon siya, the rumor circulating about my supposed influence is unfounded. Ato kaning pwede ayala sa sige. Ang rumor kuno, ang kining mga huhungihong nga gipalakat mahitungod sa iyang pag-impluwensya way basihanan and not reflective of my actions, stance, or commitments. Dili kini reflective, dili kini reflective sa iyang mga binuhatan o sa iyang baruganan o sa iyang mga commitments. My focus remains on advancing Cebu's growth, improving public services, and fostering international collaboration as demonstrated by our recent role in co-hosting the 40th ASEAN Summit. So, muna yung gi-emphasize, may gana? My focus remains on advancing Cebu's growth, improving public services, and fostering international collaboration as demonstrated by our recent role in co-hosting the 40th ASEAN Summit. Mao ni ang iyang gisulti, mga higala. If any Cebu-based congressman, mato pa niya, if any Cebu-based congressman or congresswomen, believes I have attempted to influence their vote or position, I welcome constructive, transparent discussion. Matod pa niya mga sukid di paminaw. Kung doon na kunoy taga Cebu nga congressman or congresswoman nga nagtuo nga siya mahigala misuway pag-impluwensya sa ilang boto, akong gi-welcome ang usa ka constructive o transparent nga transparent discussion. Sa Bisayan, transparent discussion day. Kanang paghisgot-hisgot nga makita gyud. Makita nga paghisgot-hisgot. Unya ingon siya, please comment on this post or reach out through official channels so we can address concerns openly and promptly. Let us prioritize credible information, accountability, and the best interests of Cebu and its people. Straight to the point. So, ano kategorikal mahigala kining pamahayag ni Governor Pam bali 4 mga kaigalaan, may kalambutan ni ining maong sitwasyon mga sukid tigpaminaw. Ato ning tagaag pagtagad mga higala, pero so mo ni gimakak ni Governor Pam kategorikal ni nga dili tinuod kanang mga pasangil nga nanawag sa mga congressmen aron nga iya mahigalang i-influence. Wala.